Ay tay, unsa man ay mo dala tay? Uy, boss. Ice cream tao ni boss, uy. Ice cream? Oh, Uy, asa makagikan? di ko nga tong sa ubos dito. Naman ko mga bata bag na ba yung mga tao dito ah. Anya na halina na ka tay. Gamay ra kay kong halin tao mga sa gatos ra. Sus, Mariusip. Nya asa makapadulong karon tay? Uli na bugo to sa mga padong dito sa kuan. Ni Kurilya. Ah, pauli na kanyo Cornelia. Oh, Sus, Mariusip. 100 ra mo hangalin. may ra kay taon sir ay. 100 di taon. Unsay flavor na mga ice cream tay? Dahil mga pinipigan ni, mga mangga, cookies and cream. Sus, kaluoy ni mo no, layuan mo naabtan tay no. Taga-asa di ka tay, taga Cornelia ka? Ni Kurilya ko. Nya naabot ka diri dapita sa bukid. Okay, napoy na mga liguan ng sapa ba? Maupod lagi no nya. Kung disubay. Mingaw karon wala kay customer karon na malit. Minus mo kayo kay tagdog na ko halid din ya. Wa may kay tao lagi. Unsa pamilyado ka tay? Pamilyado ko na yung mga bata na ko duha isa na minyo na nang isa nag-eskwela sa kuha. Sa limbahan nag-eskwela. Mo ni mong gisaligan tay. Kani rin ako sa liga na asim ice cream ng taon busing kay maro man tanan akong na kunukuan sa paningkamot. Di man ta madawat og mga kargador. Gamay man tang tao. Asa man day mga asawa tay? Biyaan ko kasawa na wa ko karimit sa akong asawa, di biyaan ko kay nangitaglain, nangitag kwartahan. Agay kaluoy sa simong kayumtang tay no. Ibiyaan kasi mong asawa. Sus, Mariusip. Pwede na ko matanay mga ice cream tay? Oh, Walang tawa ko tay be. bukat pa dito, dagan-daghan pa jud taon ni sir. Dagan pa kay nag-unod. Kan pa jud. Lah puno pag giday kaayo no, palantawa daw ko be. Sus, kadaghan pa intaw na ning imong baligya tay oy. Kaya ni sir, kaya napay mga pinipig ani sir. Oh, Palantawa daw ko. mga pinipig. Tagpila pa ni imong pinipig tay? Mahal mo rin kay bukid-bukid naman dito sir, tag 15 kong baligya ana. Tag 15. Ang inganin ako na jumbo na S-drop, tag 10 ra. Tag 10 ni. Oh, Sa isa ka adlaw tay pila man kabuk ang mahurot nimo ani? kaning jumbo na S-drop. Mm. Gamay jud siguro kay gamay jud ako mahurot ani kay Ganina ra ka nanuroy. buntag po ko ng sugod. Nya karon hapon naman kayo sa gatos pa imong halin. Sigatos pa, wa man ako gamay ka ng kuha ra. Nya mo ang kani ice cream tayon sa man imuhan ning kaugalingon. Ukas-tukas na ko ni dito sa Tagum gikan. Kung kumpra ba niya. Ako ra puning aisan kung di mahurot kay para ugma na pud. Di kumpra ra pod nimo dito sa Tagum. Kumpra ni dito kay Tagpila-pila may patong nimo ani tay. gamay ra gud tag dos ra taga isa. Agoy kaluoy sa simuhang kayumtang tay. Uy tag dos ra imong patong ani taga isa. Tag dos ra jud taon sir. Grabe no. Sige tay, pakuha ko isa tay ha. Tagpila ka Sir, ni? dua sir. Ha? Dua. Sige, duha na lang ko. Duha na lang. Si Tag 15 na yung pinipig no. 15. Sige. Tag 15. Grabe no, tag dos ra day mo hangginan siya ani di ay. Gamay ra kayo ako ani sir ay garo garo pas-pasan ani. Moro ni mo gisaligan sa imong pamilya nimo tay nga duha ka bata nimo. Mo jud taon ni. Tabang po ni ginagmay sa balon sa kong anak eskwela. Unsa na may grade sa imong anak tay? Grade 10 ang taon to. Grade 10. Ang isa grade 11 na nasangit man sa kuan naminyo man. Agoy kaluoy sa imong ano, bali ikaw na lang gyud ang nagkuan karon. Kunang taon na ning kamot ani. Sus, Mariusip. Ambi na lang na tay bi, bali duha kong kuan tay adara tay oh. 500. Uy, wa man ko sukli na sir. Wala kay suklian eh. 100 na ko halin. Sus, nya unsaon man ni karon tay? Tama lang sana. Tamon sana. Ha? Tama lang sana. Bisag kita para sunod. Utangon? Wala na kay ginansya, utangon ako ni. Kung kami ano 500 man na niya akong kwarta sa gatos ra. Utangon ako ni, wala na kay ginansya kay tagdos ra bayang imuha ani no. Mata wala na jud ni. Sige, diha na lang natay. Hatag na ako na si mo, ayon na sukli tay. Dawatan na lang na. Imuha na na. Pwede din ni. Imuha na na, ayon na nagsukli. Tinuod hatag mo sa kuha sir. O tinuod na tay, hatag na nako na si mo hatay kay wala man kay kambyo so imuha na ng 500 kay boto na naon gamay ra gani na nga tabang sa ko sa imo hatay ba. Kaning 500 sir, dako na ganig tabang sa kuha sir. Wala dito sa kadlaw dito kita nag 500 ay minus man ganyang kamron nga tawo may mga kwarta kay sir. Mo lagi tay kasabot ko sa imong sitwasyon karon tay nya ulan init imong gisulay nya imong gipasaan ra in taon ni. Nya bukid imong area ginaadtuan para mamaligya lang kag ice cream. Grabe naluoy jud ko sa imong tay ba. So kana tay ginagmay ra jud akong tabang sa imong tay ha. Maura gyud ako matag sa imong tay. Kaya wala man kay kambyo so ako na lang naitabang sa imong ha.
Sir, salamat yung kaya ning 500 di mo diatag sir. Kay tako na ganing tabang sa kuha. Wala na problema tay. Nya, hinay-hinay nakakaron. Muna na kog uli sa mga sir. Sige sige tay, amping sa imong pagulay tay ha. Kay init ba kaayo tay oh. Sige, salamat yung Grabe kay sir. gid mo ha ba, buhis buhay gid imong paningkamot ba. Oh, grabe singot nimo karon ba. Tulo lang yung singot sir. Kamot na nako estudyante. O gani no, pero believe ko sa imong hatay kay naningkamot ka na maligya kag ice cream para sa imong mga anak nimo aron makapa-eskwela lag padayon imong mga anak. Nya sige tay, minahinay na ko tay. Sige sir, salamat Sige yung kay amping sir. ha, amping sa pag-ulit tay ha. Okay, sir. Mora gid ako matabang sa imong hatay, ginagmay ra. Kira ka na sir, dako na ganing tabang sa kuha sir. Sige sige tay. Ninas ako sa babaw sir. Sige amping. Oh.